Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mayo na si Glina ug mo'y miabaga sa tanan si Chito. May pasabot si Wilma nga timanon gid niya ang pagbayad ni Chito. Miabot na sila. Si Wilma sa iyang kagalingon. Giagda sa mga bata ug aling si Chito nga mangaon sa giluto niyang spaghetti. Wow sa mobalibad si Chito. I-open ang imong tab, anak. Gusto ko makakita ni mo sa manghod mo. Opa, di abaya may bisita pa. Di si Tito Chito. Hold on pa ha. I-open ako ang tab na ako. Aw, pagsulti mo si Mama pa ha o si Tito Chito. Hello? Hello pa? Hello? Paminaw na, Lindon. Ah, yes pa. Kisay na aron niya. Si Tito Chito pa. Sila si Mama o Glenna. Gikan sila sa ospital pa. Maayo naman si Glenna. Gihato ni Tito ug Mama si Glenna. Manawag na niya kung usab ni mo. Kaya kita rin magsulti. Sige, bayo na. Kadiyot lang pa. Tawagan ako si Mama. Hello? Hello pa? Ay, gi-off naman niya, oy. Mausab ba kuno siya tawag? Huwag kamera kuno yung magsulti. Huwag murag nasuko si Papa. Nga nung wala mo dungan ni pagkaon si Glena o si Sir Chito. Si Vic ang nanawag nang. Og si Lindon ang gusto niyang pakigsultihan. Nakigsulti ka unta niya. Higayo na unta nga mahibalo siya sa problema ni Amos Bill sa ospital o mitabang si Sir Chito. Walang una ko makigsulti niya nang. Kay tingalig dili ko makapugong tungod sa kuma kay ubos niya. O magkalalis na hinuon mi. Makabati ang mga bata. Di ko gustong masayod ang mga bata sa hinungdan. Sawa na mo pagsinabtan na ining hikayuna nang. Og dili sa maayo nga makapaminaw si Chito. Magsulti na minifik nang sa hustong panahon. Na, sige na. Aduan na to sila nga nangaon. Mga bata ratog ang bisita mo. Magsusiyo niya ko ni Lindon kung unsa lang pa nagsultihan ni Papa niya. Kusugan nun ako, Will. Nang aling. Mayong di kang muluto nang. Okay kayo ang imong spaghetti. Gusto yung timpla. Dekan kikong nakaon da. Ay, salamat. Nakauyon ka, sir. Uy, ayaw na lang pag-share nako nang. Nga na lang nako. Chito. Ay, dili sa mahimo, oy. Wala mo kumaanad-anad nga dili mo tahod sa mga ingon nimo, Sir Chito. O magpasalamat sab ko nimo, sir, nga gitabangan mo si Inday Wilma. Ihatag ko ang kinasing-kasing kong pagtabang ng aling. Sa mga suod kong amiga. Labi na si Wilma. Nga ning higayon na nagkinahanglan og tabang. O nya, ado na lang ko nang ha? Oh, Will, ado na ko. Kay busog naman. Abitaw, may atimanon pa ko. Sige ha, Will, nang aling. Sige, Sir Chito. Basta Will, mauna to akong giingon nimo ha. Ayaw hasula ang imong kaugalingon sa mga problema, okay? Sangpit lang ako. Sige. Kids, bye! Bye, Tito! Bye! Bye nang aling. Ay, bye-bye, sir. Will, bye. Bye, Chito. Salamat kaayo. Ay. Igo lamang niya mo, day. Nanaog na. Kihatod ang tatani mo si Tito sa silong, ma. Aha. Parehas ko ti Papa. Kung mulakaw na, ihatod ni mo sa silong. Si Papa man to ninyo, nak. Higala ko lang si Tito ni mo, Chito. Puotan si Tito Chito man, no? Oo, nak. Maayo siyang tao. Inday Glena. Mag-ug ka pang maayo, ha? Pagpauli-una sa lawas mo. Sud sa kwarto mo. Sige na. Maayo naman gud ko, yaya. Mag-TV lang ko sa kwarto, ha? Pasag nilang una na siya nang gipula na pagsigi og higda dito sa ospital.
Ay, paminawa una ko, Inday Glina. Unsa man yaya? Kung mag-TV gani, ayaw pa dool sa screen ha. Makadaot na sa mata nimo. Kamura baya si kuya mo, magtanaw ng salida, ipaduol gyud ang mata sa screen. Makadaot na. Tingalig mga tiyuhos mo, bisag bata pa. Patuo, Inday Glina. O yaya, sige ha. Arin ako sa room yaya. Oh, ikaw, may ginahuna ka na sa Inday Wilma. Kalayo bas imo pananaw? Hain na to si Lindo nang. Nawa man lang. Ay, tuwara ay sa Tires. Gilantaw tingali si Tito Chito niya nga mularga na. Mangutan ako ni Lindon kung ang siling pa nagsultihan ni Papa niya nang. Kadiyot. Lindon, anak! Ma, nakalarga na si Tito, ma. Nak, unsa inyong gipanagsultihan ni Papa nimo? Unsa Lindon, sultihi ko. Mutawag na kuno siya na ako, ma. Huwag kami rin magsulti. Ug nasuko man to si Papa, ma. Suko kayo yung tingog. Wa siya lang gisulti. Mutawag na lagi siya usab, ma. Kamera ko na yung magsulti. Ma, nag-away juday mo si Papa, no? Wa ko makikaway niya, nak. Gikan sa wahin niyang pagikan. Wa na siya maulit din sa ato, di ba? Bitaw. Ikaw, unsa may gisulti mo kang Papa mo? Giingnan ako mga natay bisita si Tito Chito. Kay gihatod si Glina gikan sa ospital. Giko man si Glina. Anya, unsa may yung pong? Murag nasuko gyud ma. Ug niingon lagi nga mutawag ra siya nako. Ug magsulti mi. Nakamera ko nung duha. Giingnan ganin nako nga pagsulti mo si mama pa. Wa man siya mo sugot. Sige lang, nak. Magsulti ron yan mi si Papa nimo. Alam mo kabala ka, sawa ron na mo pagsinaptanay. Kung dugay pa ganitong among pagsulti ma, mangutana jud ko. Ug nganong wa na siya muli din sa ato. Pero murag nasuko naman to siya ma. Uy, mao nga wa na lang ko nangutana. Sige na. Ito nang manghud mo sa inyong kwarto. Sud na sa inyong kwarto, nak. Ma, kung mutawag si Papa ba, pagsulti na jud mo ha. Pugsun na ko si Papa ma. Aron magsulti jud mo. Lainan ko nga. Wa na siya muli sa ato. Ingon ra ba akong classmate ma. Kung ang papa ko dili na mauli. Na ako nun ay chicks. Unsa? Kay ang iyang papa ma. Katubat si Carlo. Na may chicks. Ug wa na muli sa ila. Sige na, nak. Sud na sa inyong kwarto ka. Ayaw pagtuo nga magbinuang ang inyong amahan. Ma, naaga ni chicks si papa no. Maglagot yung ko niya ma. Ginoo ko. Di lang unta na buhaton ni Fig. Di lang yun unta. Magadtuan na gudi ang laki ni Wilma. Ug sa bahay pa mismo na ako. Ang panimahay, naghihaguan kong dakong kantidad. Gipasaka ang iyang laki. Dili mahimo. Dili. Tigalig magkapatay ko. Ang bayang gipuhunan ko og dakong kantidad. Minilyon. Gipasakan niya siyang laki. Makita mong buhaton ko, Wilma. Huwaton ko nga mutawag siya kang Lindon. Misaad man. Abierto na. Sud lang. Day. Oh. May tuyo ka na? Ay, ineng kuan. Kanang, gusto kong mutabang sa imong bahiranan ni Sir Chito. Ngayibaw ko, dako di ay kaayo ang imong bill sa ospital. Maula kinang. Bisag tulor ka adlaw si Glenna dito.
Kay kaluoy sa Diyos, naulian man dayon ang bata. Pero private man good, dako gid mig bill. Ay, maulag nga mutampo ko. Igo-igo magyutong natigom na ako dahil. Gamita to. Ayun na nang. Sugoon tayo noon ka niya pagprinta sa akong terno nga bracelet o kwintas. Kabilin to ni mama na ako nang. Dako man tong dawat. Ay, ayaw pa merinda dayo, oy. Ipaubos ng garbo nimo. Kinasing-kasing kining pagtabang nako. Og bisan og dili mo bayran, wala namang ko manggiglain ninyo, day. Gikan pa sa mga gidikanan nimo, wala na ko mag-isip nilang mama mo nga laing tao. Kay labaw pag yun sa kabana ang ilang pag-iisip usab nako. Daghang kay natabang sila sa aning mama magpapa mo nako, day Wilma. Mga dili ko ikaw pasagdan. Salamat nang. Sige lang. Masang pitro niya ko nimo. Tuoday nang. May gisulti ka na ko nga nakahatag og tanghaga. Nakahatag og kahibong. Alang na ako. Unsa man katunang gusto kong mahibaw. Pero miingon ka nga unya na. Pasabta ko nang. Miingon ka nga tingalig nanimaos na ako. Nanimaos na ako si Vic. Unsay pasabot mo niya to ng aling. Di ko mahimutang o dili ko na musultihan. Klaruhi ko. Sultihi ko ng aling. Ay, day Wilma. Sultihi ko nang. Sige, musulti na lamang ko. Pero, ayaw kinihin mo ang rason nga musamot ang inyong kasamok. Tungod og alang sa inyong mga anak. Nagpaabot ko nang. Ay, nakitaan ko si Sir Beck. Kauban sa batanong babae dito sa mall. Katubag gisugo ko nimo. O masabot nga may relasyon sila si Sir Beck. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!